Mag-utan ta guys kay karong panahon na balisod kaayo kay kana ining mahal kay palitonon dapat ipit-ipit ta guys. Mag-utan ta day kay bawo na kaday. Sige tagpalit ug kuanday nya wala tay kwarta. Nah, dapat ko karos day. Dapat day kaong kita ng utan. Okay, ganito ay makatipid man tani sa akong gasto. Dapat natay tanom sa kuha. Tapos mong arroz mong nagigitagsa. Tabakan na ako. Dapat dahil magdako ka nga na kay magkatunan. Dapat magdako ka na kay dagang magkatunan dahil hindi ka magsali kasi palit. Hindi ka palit. Mag-utan. A few moments later. May buot na. Hindi ko magluto dahil nga apilan ni mo sa isaya di ba kay yung magluto dahil nga medyo basta na yung sa isaya no. Ay gitawagan ni day sa in-English pa o sa Bisaya magluto ng sayaw sa in-English pa na nga dancing cook. Galing yan. Apa? So yan, dapat ikaray magkatun yan ha. Okay, magluto dahil siguro Ay na, kada adlaw. Sige na nagluto kada adlaw no. Masisayaw san. okay, kuang buday ka na kung magluto ka nga with feelings ka na magluto ka nga sa bulan ni mo pagmahal lami ka ito mo dahil Ano yung gamit pa, malagom na pa. Sama sa malubot kalagom. mawag na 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 sus, sabi ng puti na sigat Paligid na kasi sayaw pa. sa'yo tatay kailangan din ang luto kal na init Ginusto mo yan eh. init okay ang among utan among subakan buwan ang utan subakan buwan pero para tipid ang buwan anino ray isubak ha? Okay sus ilang mix siguro nito ang utan ay anino mo isubak ba oh oops atungod yun matay simuton po na itong anino. Ah, buwan yun. Buwan yun. Lamig yung utan na ay buwan subak eh. Ini tipid-tipid. Abot ko ni kusak semana. Sige mo. Oh, kali-kali. Ya, igo na to ang iyang anino. Ito siya buwan yun. So ato nang timplahan guys para tipid kani siya magamit pa niya ugma sunod ugma kani ako Raulo. mabalik naman ni siya
Oh, no, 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 no. Nita. Ini. Minsa naman tao na pa. Di day. Okay ko mo tipid. Oh, ay liptik. Ang anino. Oy, isubak. Hangtod pa ni sunod semana na tuma. Gamit. Ya kaning magic sarap, asin dahil pwede na nato ibalik. A few moments later. Ngaon na taday. Asa mama ni mo ron day. Palit ko gawas. Ngaon ta. Kani diha ato ni si moton para magamit pa tanang ugma ba. Diba? Liquid sa. Guys, kung mo papa, tutukan, bright. Uy, timing. Oh, may milaps. Nagutan ko. Okay, naman. Init pa kayo ni milaps. Yayar, nakukan. Ang sa dito ng buwan. Di, ikaw ba? Wa di mino juga. Kani siya ikaw tanawa anino ra iso pa para tipid pa. Kung ka mo buat pili ra man suton. Ana ra ko cimut to ba. Okay. Kadai bahu. Grabe ko panihan ako nagtimpla uy. Buwan mo, me? Kami tay. Ang anino, asal anino, ada dah. Anino buat. Ana gud ni unsa man ni pakaon ni dili. Ang kayo pa. Kung ako di utang ani asing so ko plastic, stang mo sarap. Kay ugma magamit ato, kamu waay mo dire. Waay mo. Pero mo asin ni ang magic sarap. Di imagine na lang gud mo gud ka magwaay mo. Di mo mo tipid sa tao mo. Amo ya tipid-tipid eh paano ka mga pagka pangmuka dai. Tipid kayo. Tegak anino subak. Di ko agi subak. Kuan ka subak. Nadi subak ka. Ika pun subak. Anino nadia. Kamu ka pagkaon ali oy. Kamu ba? Imbis pobre kita dapat kama ko mo tipid. Kan di balik ko sa semana.